Okay, so I think so good morning. Ako lang ni siyang um, i-edit gamay ang ato ang title. So we are now sa STS topic 3, Science as a specialized field of knowledge. Science as a specialized field of knowledge. Yan. Okay, so live stream ta karon sa YouTube. So this is actually my first time nga maka live stream ta sa dinhi sa to ang YouTube account. Okay? So welcome gihapon kamo sa to ang gitawag nga kaning lecture series sa Science, Technology, and Society. So we are now in topic number 3. Mo to akong gi-mention ganiha sa katong gi-type nako nga ang topic kani is science as a specialized field in knowledge. Okay? So let's begin. Okay, kini siya. So last time sa atong topic number 2, we have defined atong gi-define kung unsa ang science, di ba? So atong gi-define ang katong kato ihang nature, say for example katong ihang origin. So kasagaran gyud nga na formalize, kasagaran gyud sa atong history is na formalize ang science. Nag-start siya during the Greek nga mga philosophers nga time. So that was centuries, 8 centuries or 1,000 years before the birth of Christ. So kato siya. So hangtod adto nga ang katong nga mga philosophers, okay, together with their respective nga mga philosophies, they laid the foundation of the science nga ni progress ang science throughout history, but they are actually the ones who established most of the foundations sa sciences. Okay, so kato siya. And then we know nga even before the Greeks naanang yun na siyang science, di ba? Katong sa topic number 1 nato is na atong gitawag nga agricultural science. Science siya pero wala pa siya ma-formalized. Okay, so today we are going to discuss kaning gitawag nga tong science as a specialized field of knowledge. Okay, so we have defined, by the way, sa topic number 2, we have defined what science is. So science is a systematized body of knowledge based on facts. So ang kanang word nga siyensya, that is to know, because based on our discussion, ang human mind is always have this yearning to know, di ba? So gusto ka kaila ka kung kahibalo ka kung kinsa imuhang mga ginikanan, kanang ganahan ka, interested ka to know what happened around the environment or sa imuhang mga surroundings. So naagyo na sa ato built-in na sa ato ang human mind nga to know, di ba? So out of curiosity nato, mao nang mag-investigate ta. Okay, so this morning we are going to discuss science as a specialized field of knowledge. So ang question karon is there power in knowledge? Kana siya. So naabay kaning potential nga ang kining knowledge nga naa nato can change the society particularly, or even sa ato ang planet. Okay, so if you can remember, I don't know if you already kanang know si Ernie Baron. Okay, nakailamong Ernie Baron, one of the legends sa weather forecasting, particularly sa ABS-CBN na siya. For many years, mao na nga na siya program nga gitawag og knowledge power. So ang iyang tagline yun is, kung walang knowledge, walang power. So basically, by that alone, there is something sa kaning knowledge nga important na ikaayo siya sa ato ang society. So mao na atong discussan karon. So unsa man gyud impact aning kanibitawong ato ang effort nga we know kung unsa ang kanang nahitabo sa atong kalibutan. Okay, unsa man gyud naa ana. Okay, why is it that we read? Nganong mo-study man gyud ta, di ba? Kanang pungson gyud ta sa ato ang mga ginikanan nga dapat kibalo ka mo basa, dapat kibalo ka mo sulat,
dapat ibalo ka mo multiply or mo add kan siya katong sa mga basic education, di ba? Because by the time that you are going to gather knowledge, di ba, kay body of knowledge man ng science, even bisan ang dili ang mga kanang mga sciences, but kung naa kay sufficient nga knowledge, you can view the world differently. Kung limited ra kayo imong knowledge, meaning to say limited ra pud imong view. So kung moingon ka nga ang Pilipinas ang pinakamaayo nga kaning gitawag nga tong kanang nation sa tibuok kalibutan, siya ra gyud ang pinakamaayo. Okay? Do you think nga you are right in that particular sense? Ang imong gibasa puro ra gyud sa Pilipinas ra gyud. Okay? You don't broaden, wala nimo gi-widen ang imong perspective, ang imong scope sa imong knowledge. So wala ka kibalo nga naa the other nga mga nasod, na other nga mga countries that are way better than the Philippines. Okay? So pananglitan sa science, kung moingon ka nga kanang biology ra gyud dapat ang pinakamaayo nga science, nga field of science. So what about chemistry? Okay, they are actually making significant impact sa sciences. What about physics? What about mathematics? What about the other nga mga non-science fields? What about the arts? Kung ingon ka nga science gyud ang pinakamaayo, sufficient ang science. No, it's not, because we also need the arts, we also need the humanities, di ba? So kana siya. So we have to broaden our knowledge. Mao bitaw na nga kita, if we are going to if we are going to teach, we need to learn always. Mo na nga I forgot kinsay nagsulti ani katong ningon siya nga, he who dares to teach must not cease to learn. Okay? So kung if we dare to teach, dapat we have to constantly learn. Okay? We have to constantly know what's happening. Okay? I-broaden yun na nato atong horizon, especially when we are teachers. Okay? Because unsa may atong ihatag sa atong estudyante if we don't have that one, di ba? Okay. So di mo pud ingon nga kanang imuhang higupon tanan. Okay, no. At least you are aware of what's happening. Okay? Kana siya. So mo na nga we have to broaden our horizon so that ang knowledge, ang atong understanding sa atong palibot is ato ana siyang ma-integrate sa ato ang daily nga existence. Okay, so mo na gitawag is there power in knowledge sa atong tan-awon. So remember that science is primarily concerned with nature and natural phenomena including man. So mo na ang primary nga kuan gyud is kanang concerned with nature. Mao to ang katong mga Greeks, katong kung atong i-review ang ang history. Ang katong mga Greeks, they based their reason, ang ilahang argument, ang ilahang logic based on what they observed sa natural phenomenon. Okay, so mga natural phenomena, say for example eclipses, kasi the rising tides. Okay, so the rising tides. So mao to siya ang gitawag nato nga kanang mga data nga ilahang makita. So basically ang natural sciences is ang data nga gikuha are based on the things nga na-perceive sa ato ang senses. So say for example sa ato ang sight, ilahang makita, ilahang madungog, ilahang masimhutan, ilahang ma-feel, ilahang ma-taste, dito nila gibasi ang ilahang mga argument. Though sa ato ang times karon naagay mga absurd na ba, murag mga obsolete nga mga reasoning. Okay, but basically naapaghapon na ang katong uban gyud nga ni persist gyud through time, katong sound gyud nga philosophical nga argument ni persist na siya even hangtod karon. Okay, so what else, ang isa sa mga isa sa mga subject for debate among these Greeks, among these philosophers, is the kaning gitawag natong nature sa tao, nature of man. So mga tana, ang uban nga mga pangutana, is man purely material or does it have a soul? So kung naa siya soul, how do you define a soul? Okay? So unsa man ang naa sa soul? What about goodness? Okay? Ang goodness sa humanity, is it innate? Is it developed? Is it acquired? O kana siya. What about the evil side, the darker side of our persona? Diba? So kana siya. So those are actually the things that
are being the subject sa kaning mga discussions in the ancient time, even ang tud karon. Okay, even ang tud karon. So mao na ang primary concern gyud sa science is nature and natural phenomena. Okay, that is why kung moingon ka og physics, maadre ka sa kanang i-explain kung unsay nahitabo sa celestial bodies, sa mga materials, so on and so forth. Okay, what about in chemistry? What about the biological sciences, the ecosystem? So mo na nga anything, majority sa kaning gitawag natong science is anything, majority hado, I am not katong closing the possibility. Anything nga maka-affect sa humanity, okay, mao na ang interest, number one nga interest sa science. Okay, so majority sa mga scientific endeavors will always have something to do with the existence of humans. Okay, so global warming, kanang genetics, di ba, biochemistry, what else, even kanang mathematics, though abstract ay ng mathematics, you see symbols, you see this mga symbols sa math, sa calculus, di man gyud ko maayo og math, but kana siya, even though nga abstraction ra na siya, but it has something to do with the existence of humanity. Okay, so mao na nga ang primary concern sa science is katong investigation of nature and natural phenomena including men. Okay, kay part man ta sa nature. So sa science nato karon, di ba, sa una science ra man gyud, di ba? So hangtod nga as arguments are arising from one place to the other, okay, hangtod nga naanay formality. Okay, hangtod nga na-classify na ang science into different components. So first here, the social sciences, di ba? So naaman tay social science department sa kanang mga colleges, yun na ginay social science department. Inhan na mosulod ang, say for example, psychology. Di ba? When you say social, it is actually pertaining to humans. Okay, say for example, psychology, it's all about the mind. Economics, di ba? Economics, organization of production, di ba, sa atong economy. What about sociology, social organization, and political science? So kana siya. So political science, which actually refers to the government nga kung asa involved ang human. So you see, the social sciences can be considered as science. Ang uban man gud maingon nga kanang di man na siya pure science. Science na siya pero lahi lang ang ilang direction. Okay? On the other hand, naa kay gitawag og natural sciences, di ba? So ang kaninang hinoong natural sciences mao na gini ang kanang katong famous nga mga branches sa science, na kay biology, na kay physics, na kay chemistry, and even mathematics. So say for example, sa biological science, it pertains to the living organisms. The physical sciences, matter and energy. What about chemistry? Okay? So on this side, chemistry, physics, geology, geography, mineralogy, meteorology, and astronomy. So these are some of the physical sciences. Okay, mga physical sciences na. Okay, so makita nato nga as we progress farther sa ato ang history, okay, makita nato nga naanay branching of the sciences. Sa una, murag siya kahoy ba? Sa una is isa lang yun, science lang yun na siya. So mosulod dito ang nature of man, mosulod dito ang biology, mosulod dito ang chemistry. Isa ra gyud kakuan. Later on, as nagkadaghan ang data nato, okay, nisugod-sugod na siya branch. Nisugod-sugod na siya. Hangtod nga as science grows or as a society grows, so with science. So mao na nga magkalapad na ang iyahang sanga, managhan ang iyang sanga. Mao na kato atong dimension sa lecture number 2 nga naatay gitawag nga unsa gani na katong subfields of a subfield. So ang usa ka field sa science is naapag yun na siya subfields, mga specialized, highly specialized na siya. So basically kung tan-aw nimo ang scientist, kung moingon ta og scientist dangani, moingon ta nga unsa ang iyang field of expertise. Mura bang kanang gitawag natong doctor? Yes, doctor na siya. So na siya medical kanang license. Okay? Pero ang doctor na po na siya specialty. Na siya specialty nga ang uban is pediatrician, na uban nga surgeon, na uban nga endocrinologist, di ba? Na uban radiologist. So naghapon is field subfields na ang kanang gitawag natong medicine.
Okay, so hinana gihapon ang ato ang science. Bisag sa college, di ba? Sa college. So imo no, college tuod. Asa man ka? College of Arts and Sciences. So asa man ka nga department? Moingon din nga naa sa science department. So unsa man nga science imo ha? May nga chemistry, physics or biology. May nga biology. So unsa may imong specialty as a biology student? May nga either sa zoology or environmental biology. So you see, makita nato nga naa gyud specialty because ang beauty man gud ana, is kung specialize ka, you are master, okay? You are an expert of at particular nga topic, okay? Kay don't tell me nga highly kana bitaw isa ka biologist, expert you ka sa sa isa ka field sa biologist, and then at the same time social scientist mo ka at the same time no, okay? Though pwede ka makatouch ana kay naamang na overlapping, but in the sciences you will always have that one particular field that you are an expert, that you become an expert, okay? So kana siya. So according to Aristotle, okay, mao ni ang iyahang characteristics of science. First is necessity, which is gleaned from the existence of certain and evident principle, okay? And the second one is universality. Universality becomes evident over time and space. True scientific knowledge stands the test of time and space. So, mao ni ang characteristics according mao ni kang Aristotle ha. Ang iyang characteristics. First is necessity. Nganong ni-exist ang science? Nganong ni-exist ang science? Because there is a need. Okay? There is a need, especially sa atong society. So, back to the ancient times, di ba, na ato sila katong agriculture. So, there is a need nga mukaon sila. Mao na nga gi-develop ang agriculture. Okay? Nganong ni-develop ang irrigation? Because there is a need, di ba? Why is it nga ni-develop ang kaning gitawag nato og physics? Because there is a need. Why is it nga ni-develop ang chemistry? Because there is a need. Mao na ang gitawag natong necessity. Because we believe in the sciences that science is a fundamental tool and at the same time a very important tool in addressing the problems of the society. Okay? Again, ako nang i-usbon ha. I will repeat. Okay? Science is as an important tool in addressing the problems of societies. Ang science maogy number one nga tool. Though I am not telling nga it is the only tool, no. But it is an important tool in addressing the problems of the society. Mao nang gitawag natong necessity. Okay? So, meaning to say, kung necessity di ay ang science, according to the philosophy of Aristotle, meaning to say, nga in the future, if naa na po'y necessity, nga wala na to makita karon, na ay mo gawas nga new branch of science. And we just don't know. Di ba? We just don't know kung unsa na siya nga necessity. What if lang ni Hadoy, I am not telling you the kaning gitawag tong validity. What if nga naaday kaning alien, di ba? Nakakita nila nga nay alien civilization didto after 100 or 200 years. What if Elon Musk is successful to send humans to the planet Mars, and then nakita nito nga nay civilization ay tanom. So there could be a need of a new body of science or a field of science that can understand their civilization. Kana siya kung naa, di ba? But we do not know, di ba? So hinana. So that's necessity. So science arises when there is a need and we just don't know. We just don't know kung unsa na siya. So kung niingon ta nga naay geology, science and geology, meaning to say once upon a time, there is a need for us to understand the movement of the earth. Diba? Kay geology is all about the earth's rocks, kanang movements, so on and so forth. Kana siya. Okay? So, iunta nga na immunology, the science of immunology. Okay? So, sa una, iuntag mga 500 years ago, wala may immunology. Okay? But as we understand more on the natural phenomena, okay, dinha na ni-arise ang science of immunology, which was started by Edward Jenner in the 17th or 18th nga century. Okay, so mo na siya necessity. That's one of the primary characteristic. The second primary characteristic sa science is universality, and I think I have discussed this one sa topic number 2. So when you say universality, it becomes evident over space and time. Okay? So ang kanang science di ba? Science is to know and science is after the truth. Okay?
So it should transcend space and time. Because when you say a truth gani, kato atong gi-mention sa topic number 2, ang truth gani will always be the truth regardless of the time and regardless of the place kung asa na siya ibutang. Okay? So, dili siya mo change. Because if mo change ang truth, then that is not true after all. Only that, moingon ta nga, sir, iniingon lagi ka itong topic number 2 nga, what is true today may not be true tomorrow. Maybe we have we got the wrong interpretation of the truth. Mao na nga moingon ta nga mo change lagi ng truth, sir. Kato akong gi-specify katong gravity. 'Di ba? Sa unang panahon si Newton niingon siya ang gravity is a force, but according to Einstein nga it's not really a force, but it is the distortion of the space-time continuum. Mao na nga naay gravity. So the bigger the body, the bigger the distortion, mao na nga mas bigger ang ihang pull. Okay? So does it mean nga sayop si Newton? Not necessary. Okay? Not necessarily, because it could be that Newton got the idea of gravity, pero ang iyang interpretation, the truth of gravity, but iyang interpretation is different from that of Einstein. Okay? So karon ang ato ang nakita nga mas nindot og interpretation si Einstein compared kang Newton. But who knows nga after 300 or 400 or 500 years from now nga naay maka-correct na pod sa interpretation ni Einstein regarding gravity. Okay? So, but the thing is, even though nga ang interpretation is mo change siya over time, but the truth about gravity will always be there regardless of time, bisan pa nag 1,000 years ago or 1,000 years from now, okay? Or it could be space, okay? Regardless of space. So, wherever you are on the planet, pwede na ka sa Cebu, gravity will always be gravity. Ato kag Japan, gravity will still be gravity. Ato kag America or ato kag Ukraine, gravity will still be gravity. Even ato ka sa outer space. Okay? Ato ka sa International Space Station, gravity will always be gravity. Mao na nga ang science has a universal characteristic. So it transcends space and time. Okay? So, according din true scientific knowledge can be verified through experiments and observations. Again, true scientific knowledge can be verified through experiments and observations. That is why sa kaning mga scientists, particularly sa mga natural and physical sciences, permi gyud na mag-experiment. Okay, makita nimo na sa lab, daw dili gyud kanang exclusive for lab ha, kay na may uban nga mga scientists nga nasa field. Okay? So, it can be through experiment or it can be through observation, because not everything can be experimented, di ba? Take note ha, sa science, not everything can be experimented. Some are actually observed. Okay? Some are actually observed. Okay? So, kanang kuan, say for example, unsa man ang gitawag og experiment, experiment nimo. Kani ba nga vaccine ang ako ang gi-develop, is effective ba ni siya in controlling the virus? That's experimentation. What else? What if we cannot bitawng nuclear fission or nuclear fusion? Mo release how much energy ang iyang gi-release, di ba? So that's experimentation. What about observation? Ari ka sa katong gitawag nako biological anthropology. You cannot experiment if you are going to understand kung unsa gyud ang behavior sa animals, you cannot experiment it. Okay? So pananglitan moingon kag adto ka sa kaning kanang mga gorilla. Moingon ka eksperimentohan kaning gorilla ako ning butangag chimpanzee kung makigmate ba ni sila, di ba? So that is not actually, if you want to really understand the behavior of gorillas, then you have to observe them from afar. Okay? Tan-aw nimo unsay behavior sa ilang alpha male. Okay? Tan-aw nimo how the throne of the alpha male are being snatched away, di ba? Kay permi ba na sila mag-away kung kinsang alpha male, di ba? So hinana ba? So it can either be experimented or observed. Okay? So sa biological anthropology pod, human beings, di ba? I-observe mga social scientists, i-observe kung unsa ang behavior sa humans sa ilang response ana niya. So you just you can actually in the sciences, you can either do experiment or you can do observation. Okay? Because both are actually important in the sciences depending on the track or the specialty that you are mastering.
di ba? So depende na siya. Okay, so as a consequence, scientific concepts have predictive values. So if we have this data, pananglitan na natay data, nanadetay ka nang gitawag nato og statistics, di ba? So I don't know if you love statistics, but later na ako na appreciate that statistics is a very powerful tool, especially when you are into the sciences. So pananglitan kanang gitawag to predictive values. Nganong importante kayo nga naatay data through experimentation and observation, because it will produce predictive values. Ang pinaka nindot nga ko nga ma-think nga example ani is kana bitong sa occurrence sa typhoon sa Pilipinas. Sa unang panahon, ibutang tag mga 50 or 60 years ago, ang mga tao is wa kay balog kano sa mo abot ang bagyo. Wa kay balog kano sa mo or asa dapita mo landfall, di ba? Wala pa man ang idea nga landfall unsa kadako, unsa kakusog. Wala pa man idea. Moingon ra gyud na ang siguro ang weather bureau sa una nga na ay bagyo mo abot. Mao ra gyud na siya. So kakibaw nga signal number 1 ba or number 2, number 3. But because over the decades na tay mga data, okay, nanay mga data coupled with the advancements of technology, makita na dayon na ma-project na dayon na sa katong ato ang mga weather scientist kung asa dapita ang path sa bagyo, sa typhoon, di ba? Na naman ay musunod naman na sila sa kanang ilang path. Okay? Makita na kung asa. And then at the same time, mahibal-an na nila ilahan nang ma-predict kung unsa kakusgon, unsa ang iyang gipaspason, okay, ug asa dapita mo igo. Okay, kanus asya taman, di ba? Moingon ta nga nisulod na sa area of responsibility and expect nga mauni ang amount of rain nga iyahang pagadalon. Wala pa gani na mahitabo, but they already predicted nga mao na siya with high kanang gitawag nato probability. Taas kay ang probability, though dili gyud na siya ingon nga 100%, pero ang probability is kanang ingon kag 99% nga probable. Diba? So that's very high, and that's the essence of having data nga i-collect, diba? Kay kato bitaw atong gi-mention nga science is a systematized body of knowledge. So gi-collect na siya, gigamitan og statistics, gi-developan og technology. That is why nanay predictive values, and it can benefit humanity. Okay? Mao na nga ang mga sciences para sa ako kay isa siya sa mga unappreciated nga group of people sa society, okay, because collective man gud na siya, though naagyoy gitawag natong quote unquote superstar nga mga scientist, but science in the real essence is a collective nga effort. So daghan kayo ang magwork aning particular nga field hangtod nga makadevelop og product that can benefit the humanity or the society. Okay, so natay question din what do you think makes the sciences unique compared to the arts and the humanities? So unsa may difference sa arts sa humanities? So the answer here is the use of the scientific method in acquiring knowledge as applied to man's behavior. Kana siya, this is actually very interesting. Okay? So when you talk about the arts, particularly ang arts is lahi gyud kay na siya og nature. Though dili wala kumingon nga inferior ha. Wala po kumiingon nga superior ang science. Lahi na sila og nature. They are different branches of equal importance to humanity. Okay, to society. Again, ako nga ikuan nga they are different branches sa atong existence, sa atong civilization that have equal importance sa ilang significance sa humanity. So say for example sa science, di ba? Ako to namang ginagi-discuss og maayo nga ang science can produce products that can produce wonderful things, mga technology that can benefit the society. What about the arts? Unsa may gihimo sa arts? Ang arts pod, okay, ang arts pod maupod ni siya ang mupakam down, ipakalmahon sa kuan ba kanang expression sa emotion sa humans, okay? Because the tendency man god when you talk about sa science man god is naa man god siya formal kaayo, na isa'y scientific method nga gisunod nga dapat mauni siya, I mean naa siya protocol, na siya procedure nga gina-follow step by step, step 1, step 2, step 3. On the other hand, ang arts is more of a free flowing nga ang result ana is free flowing. Take a look at kaning mga paintings, di ba? Tan-aw nimo ang mga paintings na anay each
artist is naa na siya own interpretation. Okay? Na uban nga adto sa abstract, na oil painting, na charcoal painting, di ba? Na sa uban nga mga arts, na photographer, okay? Na sa music, tanaw ni mong music, different genre, different messages, and all of these are actually based on emotion. Okay? Ang kaning arts and humanities, sculpture, okay? Kanang result sa art, meaning to say it is coming from the emotion. So it is more of the subjective nga aspect sa atong society. On the other hand, ang science is more on the objective nga aspect. Now, asa may superior ani? Walay superior ana, they are both equal. Mao to nga na ako'y nindot kay nabasahan nga kaning comment ba nga ang science daw makes the humanity or kanang improves the kanang quality of life sa society. Mo na ang science improves the quality of life sa society by technology development, so on and so forth. What about the arts? The arts reminds us that we are all humans. So ang arts mo na nga nag-remind yun na nato nga we are all humans. Why? Because ginakuha niya ang ato ang emotion. Okay? Remember, ang sa science, they are after the truth, and the truth will always be the truth regardless of how you feel. Okay? Mura bitaw ka na bitawng wala na emotion ang truth. Okay? Regardless na wala emotion, mao na nga mga tigasin kayo ng kung magkadugay ka sa science, mura bag kanang tigasin na kaay ka ba ang imuhang emotion, mang damdamin bitaw. Okay? And what softens a scientist's heart are the arts. Okay? Mo na nga makita nimo ang katong mga scientists, they love, some of them love painting, some of them love music, kay din na ipagawas ang katong mga ilang emotion din sa arts. So you see, makita na to nga they are different branches of our society, pero they are of equal importance. Okay? So the use of scientific method, mao lang na siya nakalahi. Okay, mo na naka-set apart because the scientific method standardized na siya, and at the same time it is a proven so far mao na siya ang best nga way in order for us to conduct science. Okay? And sa arts, mao ta nga free flowing lang. Ganahan kag black and white imong i-painting, okay. Ganahan ka og abstract, sige. Okay, ganahan kag photography. Unsaon nimong photography? Kanang overexposed or underexposed, black and white ba? Wedding photography, kana siya, walay sayop anang arts. Okay? Walay sayop ang arts because it's a free-flowing emotion. Okay? Ang kanang sa arts. Okay, so, there is a scientific method. I-revisit na tong scientific method because I understand nga naamoy mga science majors man ang inyong gikuha. Okay, so when you say the scientific method, take note nga ang scientific method has been popularized by Francis Bacon. Okay? So, philosopher siya. So, orderly manner, the scientific method is an orderly manner by which we arrive at a knowledge of scientific principles. So, the most distinguishing feature of experimental science. So, mao na ang sa experimental science is mao gyud na ang gina-follow ang scientific method. Okay? So, mao na nga kung mag-thesis mo or mag-science research mo, so imuhang gyud nang i-identify ang mga method or ang method nga imuhang ginagamit. Okay? So, characterized by experimental investigation, process of demonstration, and the laying of principles. Okay, so dinhi 9 steps daw naay uban nga mga kuan lang katong mga summarize lang, pero kung tan-aw nato, then we can actually arrive sa 9 steps of scientific method. So naay uban 8, naay uban 7, naay uban 5, but what I want to share is kaning 9 steps of the scientific method. Number 1 here. Okay? So define the problem. Okay? So in the sciences, maingon dayon ta og what is the problem. Okay? So kanang mga mag-research dayon, magproblema na sila unsay ilahang problema. Okay? So mangita nag problema. Mao nang mga scientists mangitag problema. So you have to define the problem. Next is research for all possible facts that are related to the problem. Okay? Imuha nang magbasa na pud ka, di ba? Kay kato akong gi-mention nga dapat i-broaden nimo imong knowledge in your particular nga area of expertise. Okay? Nga related sa imuhang gina-investigate. Next is organization and evaluation of these facts. So tan-aw nimo
o organize nimo ang evaluation and evaluate sa kaning nga mga facts whether ang kaning gisulti ba ning isa is tinuod or dili. So ang katong dili tinuod mao to imo hatong i-refine. Okay, imuhang tangtangon ang katong mga tinuod which are valid or validated na siya, so mao to imuhang i-appeal sa imong study. Next is identification of factors and deciding which variables to control and which to leave uncontrolled. I don't know if you are familiar with sa katong dependent o independent variable. Okay? So, di lang ko mo dwell kaayo din ha. Okay, next is formation of the hypothesis. So, what is a hypothesis? Hypothesis is a temporary or educated guess. Kanang imuhang tagna-tagnaon kung maubag yun ang answer. Okay? Okay, take note ha, hypothesis, dili ni siya theory. Lahi ang theory, lahi pod ang hypothesis. Hypothesis is a guess. Okay? Tagnaon nimo ang answer. Kaya naman kay problem, so dapat na gyud kay answer. Okay? Di ba? So, moingon ka nga, hala, brown out lagi. So, what's the problem? Nag-brown out. So, mao to nga, mo research na ka possible facts. Okay? I-research nimo possible facts nga, moingon nga, inyo harbang balay ang brown out? Or tibuok karsada ang brown out? Or tibuok syudad ba? Kung ka og inyo harang balay ang kuan, then evaluate nga mo tanan ni kang asa man dapita kay ang first nimo kuan is kanang tan-aw nimo nganong na brown out man nga inyo haraman ang ubang siligan ni is naaman na may kuryente. So identify yung factors, deciding which variables to control. So mo tanan din kag asa man kasagaran ang diferensya. Okay, so mo na ay identify nimo pwede sa kuan din hinawin ka sa hypothesis. Moing ka nga nganong brown out me, it's either na short circuit, that's hypothesis number 1, or naputlan, that's hypothesis number 2. So you can go as many hypotheses as you can, pero most likely is na short circuit or naputlan, di ba? So hinana siya. So formation of hypothesis, and then observation and gathering data. So mao na din hinadayon ang either mo observe ka or mo conduct kag experiment. So din hinadayon tan-aw nimo asa atong duha nga hypothesis nga nganong na brown out mo, whether naputlan ba mo or na kanang na short circuit. So i-observe nimo kung naputlan nimo, ingon din ka sa imong nauna nga bago ra may kabayad atong miaging semana. Okay, so mahinahinay na og ka weekend ang katong hypothesis nga naputlan. Okay, so mo na nga data gani ring kay bag-o ra man nagkuan. So imuha dang gisubay ang linya sa inyong kuan, and pagtan-aw nimo na ay naputol nga kuryente kay gikit-kit sa ilaga. Kana siya. So analysis of gathered data. So mao to nga moingon din ka nga nag-gather data ilaga di ay. So analyze. So unsa may imong buhaton? So therefore moingon ka conclusion, wala may kuryente kay gikit-kit sa ilaga. So you see, after nga imuha ning gi-follow nga kuan nga procedure, then you are confident that your conclusion answer the problem. Okay? Kaysa magpatuga-tuga ka nga sure gyud ka sa problem nga wala nimong gikuan nga naputlan mi. Okay? Nga sure gyud ka nga naputlan, di ba? So hinana siya. So conclusion mao na ang conclusion is the closest answer to the problem, because maingon ka nga conclusion but you are not going to close nga ilaga gyud ang nakitkit. What if the ay laing mananap ang nikitkit ana, di ba? So dili so that's another problem. Okay, that's another problem. Okay. So yun na siya. So I hope nga ato anang nakuan ang scientific method. Okay? So kini din what science cannot do. Unsa may dili mabuhat sa science. So kato akong gi-mention a while ago that science is an important tool in addressing the different problems of the society. But let us remember that science also have limitations. Okay, na ay limit ang science. So for instance here, anyone who says that the scientific method is a foolproof method of solving any type of problem knows little about science kana. So guilty siguro atang uban. Ako guilty man ko ani sa una nga ganahan gyud kay ko nga ang science gyud ang makasolve sa tanang problem sa kalibutan. No, it is not. Okay? Ang katudang mag-claim nga moingon nga ang science mao'y makasolve sa tibuok problems kalibutan knows little about science. So as a science major, okay, you are the number one to recognize the limits of science. Naagyo na yung limitations ang science. Okay? So some variables are hard to control because some variables
ang one of the limitations ani is some variables are hard to control. Example, humans whose intellect and will makes it unpredictable. Remember that intellect makes a man freer, thus you can't make man automatic. So say for example sa humanity, you want to observe the behavior of kaning gitawag natong kaning mga lalaki o mga males sa society unsa man ilang behavior. Since ang humans is naa siya tendency to be free, okay, namang gitay free will, kanang gitawag natong free will, dili ka maka control nga dapat maorag yun imong buhaton because you're observing the behavior and the behavior changes from one time to another, okay, so hinana na siya. So at the same time, one of the things pod nga why science have limitations because scientist itself, ang mind sa scientist have limitations, okay, so dili gyud ta magpatuga-tuga bisan pag nagsumma cum laude ka, ni graduate ka sa chemistry, physics or biology or any branch of science. Remember, you have to accept the fact that your mind have these limits, okay, kay kung moingon ka o ka nang ingon nga wala kay limit, okay, you can know everything. Who are you? Are you God? Di ba? Umingon ka nga you know everything, are you sure? Di ba? So mao na nga careful ta sa pag-claim that we know everything. Okay. So what else? So due to this unpredictability, social sciences will always make assumptions. So kana siya kay unpredictable man gyud na siya. Say for example, unsa may naa anang gitawag nato og kana bitang mga anti-vaxxers, di ba? Kanang sa to ang COVID related sa tong COVID karon, o anti-vaxxers na sila. Are you sure nga anti-vaxxer na sila forever? No, it's not. Okay? There are a lot of people nga anti-vaxxers at first nga naa slight reservation nga magpakuan sila magpabakuna, but later on is nahinahinay nilang accept ang fact that vaccines really works, di ba? Nga mo work out de ang kaning mo work de ang vaccines in controlling the diseases, and kinsa may nagtudlo anak nila ang katong mga social sciences is dili na nila tudloan kung unsay dapat ihuna-huna sa usa ka tawo because naman tay own interpretation, di ba? Naman tay own interpretation of the things nga naa sa to ang palibot. Okay. So what are the qualities of a good scientist? Din hinata. So I hope nga nakita ni nato ha nga ang science is naagi siya limitations. So qualities of a good scientist, number 1, able to recognize the variables and note the effect of changing one variable at a time. So if you are into the science research, some of you might become coach sa kaning science festivals in the future, okay, in katong mga investigatory projects, okay, so able to recognize the variables and note the effect of changing one variable at a time. So you have to know what are the dependent and independent variables and the potential changes if you change one variable after the other. Okay, so kana siya mao na ang imuhang quality or skill nga dapat i-develop when you are into the sciences. Number 2, able to sort out the useful data and ignore irrelevant aspects of information. Di ba katong atong gi-mention sa scientific method nga dapat mo gather kag related or relevant nga mga information. So dapat kibalo kag unsa ang fake news, unsa ang dili. Kibaw kag dapat unsa ang ni work nga method, unsa ang wala. Okay? So mo na nga you are able to sort out the useful data and ignore irrelevant aspects of information. Okay, what else? Able to make careful measurements kani. Dapat gyud ka nga keen gyud ka sa imong pag-measure because ang kanang kung moingon ka og 1 meter, then ang isa niingon og 100 millimeter, asa may mas taas ang 1 meter or ang 100 millimeter? May kag 100, kung di ka careful may kag 100 millimeter, di logi ka, di ba? So hinana na siya, and kanang mga measurements, kanang mga drops, mga microliters na, di ba? What if kanang model ka kanang sa mga viruses, di ba? Pertigyo kagamay gid ng mga viruses. That is why ang kanang mga scientists is careful. Ang skill, isa sa mga skill nga gi-develop is dapat careful on how on measuring sa mga parameters nga related sa iyang gi-investigate.
Number 4, able to grasp the central theme of your observations. Okay? So, dapat ka na bang kuan ba? Ready ka mentally, ready ka emotionally, kung unsa man gani na imuhang gistudihan. Mao na nga kanang when you study pananglitan, you study monkeys, kanang mga mammologist, unsay tawag ana niya, kanang sa mga mammals, mammologist may tawag na nila. Yeah. They have to be confident when dealing with these animals. Okay, confident na sila. How they become confident? By reading lots and lots of materials that are related to their study organisms sa mga monkeys. Okay, because if you are not going to do that, you can hardly grasp kung unsa na imong gistudihan. Okay, so it needs a lot of discipline, it needs a lot of readings, it needs a lot of kanang i-absorb nimo ang knowledge nga related sa kanang imong gistudihan, so that by the time nga naa kay nagatubang ka og scientific problem, then you are able to come up with a beautiful method. Okay, beautiful method, and ang imuhang hypothesis, ang imuhang conclusion is mahimo siyang mas lesser ang tendency nga erroneous or na error ang imuhang interpretation of the data later on. Okay, and then ingon din another characteristic is able to formulate testable hypothesis. Now, when you say hypothesis, di ba katong educated guess, you must kana bitang i-filter out nimo what are the better hypothesis. Okay, so say for example sa katong ato ang dinhe, sa kato bitang kuryente na to, di ba? Katong naputlan kag kuryente. So, you have to i-filter out na nimo kung unsa ang testable nga hypothesis or dili. So, say for example, di ba sa katong kuryente, ang hypothesis 1 na to is giputlan, ang hypothesis 2 na to is gikit-kit sa ilaga, ang hypothesis 3 gipusil, okay, sa pulis. Ang hypothesis number 4 is gipusil sa alien. No. So, natay 4 hypothesis. So, as a scientist, you must be able to filter out which hypotheses are testable or those hypotheses that are not. So, mingon ka nga, alien, gipusit sa alien, murag di man daw hypothesis na siya, potential na siya, pero layo ram kayo sa common sense na lang, layo ram gyud kaayo, di ba? So, arang-arang pa ang pulis, gipusil sa pulis kay potential pa, what if di ay naay pulis nga naa sa inyohang gawas, so nya nagpataka lag pusil, maoy na igo, di ba? And then mo na nga imong i-screen out kung unsa ang testable or unsa ang dili. Okay, kay ngano man usa sa mga reason nganong imuhan ning screen out, because maka-save ka og time, maka-save ka og resources if kibalo ka mo filter out sa mga non-testable nga mga hypothesis. Okay? So, hinana siya. So, isa po na siya sa mga characteristics sa kanang gitawag na to good scientist. Okay? So, due to man's limitations, you may not have all those qualities. So, mayon nga taasa di ay, but take note nga you may not have all of those qualities. So, say for example, I myself, katong measurements gyud sa di gyud ko careful, there are just times nga di kay ko careful sa measurements. So kung di ko careful sa measurements, so there are just lots of experiments nga ni fail. Okay, kay sayop ang pagka-measure. So remember that we are not gods and we are prone to error. So mao ni akong gi-mention ganiha nga we have to accept our limitations also. Okay, next here is, but make sure to verify your results before making a conclusion. So mao na nga importante gyud din nga before ka nga mo sa imong conclusion, i-verify pa gyud. Okay? So verify gyud na before ka mohimo og conclusion. Pareho sa kanang common nga kanang storya sa mga tawo nga katong naisa ka ginang nga nanganak siya og bata nga itom kay iyang bata. Nya niingon dayon tuguan. Nay nakakita ingon nga hala ang anak ni Maria kay ituma lagi kaayo. Itumon ra ha ang bata itumon. O nya dugangan dayon nga ang anak ni Maria ituma lagi kaayo. Nya moingon dayon tong isa og hala nakadungog ko ni kuan ba nga ang anak ni Maria kay itom kano kaayo murag uling.
magibutang nga ng murag uling hangtod adto naabot sa imuha. Okay, giingnan ka sa katong nakasagap nga niingon nga hala ang anak ni Maria ba kay nanganak og ang anak ni Maria ba kay uling. Hangtod na gipunan po na, di ba? Common kay na siya kanang mga chismosa ba, mga marites o kanang mga marites, di ba? So before ka moingon nga mutuo nga si Maria is nanganak og uling, imo hasang i-validate before na nimo itabi na pod, di ba? Dapat mo stop na siya kanang gitawag natong fake news, mo stop nang magkamarites nga fake news, dapat mo stop na sa imuha. Okay, kay kibalo magkag-unsay scientific method, kibalo magkag-unsay importance nga mo validate day ay ha ka mo himong conclusion. Mao bitaw nang daghang kay kasuhan og libel, daghang kay kasuhan og kanang mga cyber libel because you do not validate pero ni jump ka sa conclusion, di ba? So hinana na siyang science. So i-validate nga siya. So maingon din ka nga kay balo kas imuhang human biology nga subjects, anatomy nga, especially sa reproductive biology nga ang tao manganak naman gyud ang tao, ang living organism manganak naman gyud ang living organism. Nya why is it nga ang akong nadunggan is si Maria nanganak og uling. So before na nimo itabi na po sa imuhang silingan, atuon sa nimo si Maria, tan-aw nimo kung nanganak ba gyud og uling. So pag tan-aw din nimo itumon ra man di ay. So gipunan-punanan as kaning mga marites from one marites to another o naay mga punan na igikuhaan, but it's no longer valid, di ba? It's no longer valid. So ikaw mismo ang mo validate. That is why it is important nga ikaw scientist dapat kibalo ka mo dawat sa criticism. Daghang gyud kay ng criticism ang kanang ang science. Daghang kay criticism pero in most cases these criticisms are constructive criticism. Ipakritik mo na nga kung naa kay research paper ayaw kahadlok nga imuha nang isubmit sa imuhang advisor or sa imuhang panel kay ilahan ng basahon whether your method is correct or not or whether your conclusion makes sense or not. Okay, so hinana ba? So kay ang kuan man gud, ang sa science man gud is we are after the truth. How can we expect nga we arrive at the truth if dili ka magpakritik? Di ba? Kana na siya. So make sure to verify your results before making a conclusion. Okay, what about here? I think this is the last slide before sa question. So the scientific community. So when you say the scientific community, advances in science and technology are not kept in drawers. So, okay, kana siya, that is very important. So maingon ta og ni advance ang kaning imuhang results and this sa di ba kanang sa imuhang thesis, make sure nga imuha nang ma-share, shareable siya ang imuhang knowledge, di ba? Unsa may tendency sa ato ang kasagaran sa mga undergraduate or even sa mga graduate schools, di ba? Nga for the sake nga naalay degree, for the sake lang nga makapasar, for the sake lang nga makapaso, di ba? That's not actually the essence of science research. Kay kung naa kay important kaayo nga findings is dapat siya i-share. Okay, dapat siya i-share for other scientists to validate or for other people nga magamit nila sa ilahang mga studies later on, di ba? So ang hitabo karon kay kasagaran man kay pangkuan raman kanang respetar raman para for the sake of submitting, because ang essence man gud dinhi, what if you were able to discover the cure for cancer, di ba? Nya moingon ka nga di na lang na nakapasara bitaw ko. What if important kaayo na siya sa humanity? Okay, so mao na nga you are not going to keep that one in drawers. Okay, so kana siya. So they are meant to be shared because utang baya nato ang science and technology sa society. Okay, utang na nato kay ngano man ang ato bayang kanang mga taxes, kanang ato ang mga tax maobi na nagbayad sa atong mga research, di ba? And the people are actually paying. People are actually paying you directly or indirectly. Okay, what else? They must be simplified for men to understand. Okay, they must be simplified for laymen to understand. So if you are now into the sciences, mao ni ang one of the struggles sa kaning mga sciences, because when they share, especially kung naay conventions, kanang naay mga seminars nga na attended by non-scientists, okay, mugamit og kanang mga deep kaayo nga mga terminologies, mga jargons nga dili na masabtan. No. Kay according to Carl Sagan nga a good scientist can be measured by how he
let the layman understand what he is doing. Okay? So dapat naapod na kung scientist ka, dapat mo develop ka og another skill nga you are able to simplify the hard concepts of science uh, into the level nga understandable by the layman. Okay? So kung ingon gani nga kaning glucose o kanabitang giingon og glycolysis. So ang glycolysis kani siya ang carbon ang 6 carbon ma-split into 2 kay kani siya man importance unya imong gi kastorya kay theologian, di ba? So hinana po na siya. Okay, so to be an acceptable part of the scientific community, your result must be published in scientific journals to be read and corrected by other local and international scientists. Mao na nga naatay one way nga mo shareable ang imuhang result is through research congress. What else? Publication sa mga respected nga mga journals, because careful pud ta kay karon gihimo pud ni siyang negosyo. Daghan kay mga journals nga money making lang without any kanabitaw checking the validity of your result nga dili na tan-awon og expert. Okay, because of say for example kung publish kaning Nature, mao man ni ang kining dinhi Nature, mao ni ang kaning journal nga pang Nobel Prize. Okay, pang Nobel Prize ni kung ang ka hinana siya. So I mean mato akong gi-mention kaniha nga imuha nang i-present. Okay, imuha nang i-present, you have to share what you have conducted sa imuhang research experiment. Kay dili man siya dapat nga isulod rin sa drawer, di lang kay pang submit na sa library. Mabitaw nang it's a sad thing nga daghan kayo research nga naa sa library nga dili na to ma-publish. Okay, kay I mean for the sake lang lagi, for the sake na lang og submitting. Okay, so kinan siya. So it is encouraged that scientists work collaboratively. So mao na ni ang trend karon. Okay, so dapat na ay collaboration. Nganong na may collaboration? Because ang isa na ay expertise, ang isa is na ay expertise, but you are dealing with the same problem. So say for example, na isa ka problem sa society. Okay, dapat na ay pananglitan kanang ibutang na to kanang pandemic na to. This is actually a problem society. So do you think nga scientists lang ang involved na? No. Do you think medical professionals lang ang involved na? No. Who else are involved? Okay, na ay involved ana nga mga social worker, because ang kanang gitawag nato og say tawag ana nila kanang bitang mga na trauma kay especially sa katong mga nangamatyan. So dapat tan-aw po na sa mga social worker. Who else? Mga psychologist, di ba? Sa psychologist, who else? Katong mga other nga mga medical experts. So it's not just ang kaning pandemic nato karon, it's not just the problem of the scientist to solve. It is a collaborative effort. Okay, it is a collaborative effort. Kay kung scientist lang ang atong pasagdan nga mo solve sa problem, na layo pag yung kita sa atong kahumanan sa atong pandemic. Wala pa siguro tay vaccine. Okay, daghan siguro kay nangamatay, but since people are now working together, okay, different expertise, the same problem, okay, mao na nga mas na-understand nato better ang ato ang problem. Okay, so with this, science and scientific knowledge is advanced. So with all of those things nga ato ang na-discuss, and then napay mga additional nga mga discussions adto, so all of this mao na nga pwede natong ma-advance ang science and scientific knowledge. So meaning to say, the more ta nga mo work together, the more ta nga mo persist sa ato ang mga scientific nga mga efforts, the more nga ato ang knowledge is mo advance, and katong atong gikuan nga the more nga ni advance atong scientific knowledge, mo follow pod or naa po na siya couple nga ni advance ang ato ang technology. Okay, so inana na siya. Okay, so I think dinhi, so mao ni inyong assignment. Okay, so group by 3 siguro or 2, and you have to discuss this one or to answer the questions. Is human intelligence capable of acquiring the truth? How do we know what is true or false? Kana siya. So inyohan ang discussion sa inyohang I'm sure naman may group chat or pwede po mo mag video call. Kana siya. So would you consider the position or possession of
false information knowledge, kanang mga gitawag to fake news, di ba? Knowledge ba na siya? Okay, what else? When you watch a film, read a book, or listen to lectures, can you discern statements which are based on facts, products of imagination, or mere opinions or projections? Kana siya. So say for example, kanang inyohang mga film nga ginatan-aw, mga sci-fi, di ba? Makaingon ta nga tinuod ba gyud nga kung unsa na mapaakan og spider, mahimo kang Spider-Man. Makakomprehend ba ta ana or mutuo ta? What about kanang gitawag nilang multiverse, di ba? Common naman na siya sa mga sci-fi karon, multiverse. So is it true nga naay multiverse? Where do they base this one? Okay? So what else kanang sa mga children's book? Narnia, Chronicles of Narnia. Tinuod ba gyud nga naay Narnia? Ilupad kasi imong imagination. Okay? So, is it products of imagination or mere opinions and projections? Kana siya. So, are they factual? Kana siya. So, what else? Are your beliefs your measure of the truths? Kana. So, kana bang imuhang beliefs? Measure ba ni siya sa truth? Mao na nga sa kanang ato abitong society, especially sa kantong election. So, nagtuo ko nga kini siya corrupt. Nagtuo ko ni kini siya is bobo. Kini siya is unsa na kanang wala pa experience sa pamulitika. Okay? Ganang ko ang kita kanang emotional kita ba? Emotional kita sa high blaro na lang, di ba? So mao na nga, is it ang kana ba imong tuuhan, is it based on truth? Okay? Is it true nga kini siya is dili ni siya dapat ma-presidente sa Pilipinas because sinani ni siya? So imuhan ang pagtuo or is it the truth? Mao na, you have to answer that one. And the last question is, how do we know what is right or wrong? Is it possible to come to a consensus of what is right or wrong despite the fact that each individual has a different background, beliefs, or projection of things? So, maingon ta nga, is truth subjective, di ba? So, if we have different interpretations of the truth, would there be a chance nga we can interpret it as a whole? So, mao na siya ang kaning essence sa question number 5. Okay? So, I don't know if you are okay with that, pero murag okay ra man gyud mo. So, if you have any question, murag din raman na tama na to ang discussion. So, if you have any question, please you can email me sa, you have my email address, eopena86@gmail.com. Okay? So, kana siya. And then I will just post ato ang Facebook group sa uban nga to nga mga activities. Okay? So I think that's all for today. I hope you have a wonderful time. And by the way, di ay mao ni siya ang last topic sa ato ang midterm. So mabura ka itong midterm, at least nakita lang nato nga naay kanang gitawag na to na natay coverage. Okay, so you can download this video and play it anytime, anywhere, and then mao na nga you just enjoy learning. Okay, so I think that's all for today. God bless us all and see you again. Bye bye.